makausap atong abrihan ang ato ang mga Biblia ngadto sa Juan 15 sa ato ang pagpadayon sa pagukod sa ato ang pagtuon, pagpabilin sa gugma ni Kristo o kini ang ikatulo nga pagtuon. Niining tanan nga mga baruganan nga ato ang nahisgutan sa pagpabilin sa gugma ni Kristo. Gihapon kita nagpadayon sa panaghisgot nga magpabilin diha kang Kristo ingon nga si Kristo ang ato punuan sa ubas or bagon. Sa mayaging higayon gihisgutan nato ang bahin sa ato ang responsibilidad isip Kristohanon nga magpabilin sa Dios sa gugma ni Jesus. Gihatagan kita niining mga responsibilidad ug kini ato ang pagpili. Unsa ang responsibilidad? Kita ang magpili. Dili sa mga Christian parents, mga ginikanan, dili kamo ang magpili sa responsibilidad nga akuon sa inyong mga anak, kung dili ang inyong mga anak ang magpili ni ining responsibilidad. Sakto ba mga ginikanan? Walay usa nga makahimo ni ini alang kanato ni ining responsibilidad, ni ining pagpili. Kita ang naghimo sa usa ka desisyon nga naa sa sulod sa iyahang gugma. Gihimo nato iyahang gugma nga ato ang balay na dwelling place na hinumduman ninyo katong wali ni pastor nga atong himuon ang gugma ni Jesus nga ato ang puloy-anan, dwelling place. Busa kita kinahanglan nga mugamot ug matukod sa iyahang gugma aron masabtan nato kung unsa kagilapdon, kalapad, kataas, kalalom sa iyahang gugma ngari ka nato. Mao na atong nakatunan. Sakto ba mga igsoon? Kinahanglan pod natong tan-awon kung unsa ang gugma sa Dios. Usa ka lig-on nga kamatuuran. Sa daang tugon gipadayag sa Dios ang iyahang kaugalingon isip usa ka mahigugmaon nga Dios. Kinahanglan nga kita magpabilin niini nga panudlo sa Dios. Amen. Amen ba? Gipakita sa Dios o gipadayon ang iyahang gugma. Wala ni hunong ang gugma sa Dios. Wala na hunong ang gugma sa Dios, ang kaluoy sa Dios, ang compassion sa Dios sa daang tugon sa Old Testament. Apan hangtod karon sa New Testament gipadayon sa Dios ang iyahang gugma sa usa na kalibo kakaliwatan or henerasyon. Ang gugma sa Dios nagpadayon, wala ni hunong. Munong dili ta makapangutana sa Dios, gihigugma bagyod ko sa Dios, gipalangga bagyod ko sa Dios. Dili ta makapangutana ni ana tungod kay murag lanog-lanog lagi ko. No na ha. Hello. Kisay ato ang kuan karon. Okay lang, sige lang. Okay ra ba? O is kanang disturbo? Ha? Disturbo? Disturbo. Kinsay ato ang ato ang mga sa sound manggod to as Manila tanan. Okay. So sa diha iyang ipakita ang ato ang gugma. Kung ipakita sa Dios ang gugma kanato, adunay panalangin. Hello mga igsoon. Kung masinati gani ninyo ang gugma sa Dios na ay panalangin. Hello? Hello? Ug busa kinahanglan nato nga mapalambo kining gugma. Kining ato ang pag-ila. Nga ang ato ang Dios mahigugmaon sa tanan. Maghatag si pastor og mga duha ka mga butang niini. Base sa ato ang nakatunan, sa ato ang miaging mga pagtuon. Maghatag siya karon, isip kini siya pag-review. Okay? Una, pinaagi sa pagkatimos. Unsa man ang timos? Sincere. Okay? Pinaagi sa pagkatimos o pagkahingpit. Kini, maayo na ni. Maayo na no? Okay. Nga walay pagkaaron ingnon. Unsa man ang pagkaaron ingnon? Hypocrisy. Hypocrisy. Okay. Walay pagpakaaron ingnon
nga atong ipakita ang atong gugma sa matag usa. Kung moingon ka nahigugma ka sa imuha sa lawas ni Kristo, tininuod dili na pod. Okay. So, tininuod ang atoang gugma sa matag usa. Hello. Sige na lang. Sige na lang, no? At least katong una, pag dungog ninyo sa ako, kung wala mo ka dungog na, I'm second emotion. Okay. Okay. So, timos nga paggugma. Muoy atong ipakita diha sa matag usas, labi na sa lawas ni Kristo. Dili pagpakaaron ingnon. Kay kita mga tao nga gitubos sa Dios sa dugo ni Kristo. Amen ba? So atong gugma dili gitawag nga sugar coated. Unsa man ang sugar coated? Kanang sa ibabaw lang ba puno og mga kalama kaning asukal. Kalamay manggod na sa Bisaya. Amo kalamay. So kalamay o asukar. So ang ato ang gugma dili lang taphaw. Unsa daw? Dili taphaw. Kung moingon ka, oh, I love you with the love of... Tininuod. Hello? Aron mabati pod. Kinsay nagkontrol? Ha? Hindi naman ako special. Okay. Hindi ako special delivery. Okay. So, atong gugma, dili special coated. Dili taphaw ang ato ang gugma. Busa tininuod ang ato ang gugma sa matag usa. Sa lawas ni Kristo. Ug pinaagi ni ining pagkinabuhi. Ug mahimo lang nato ni mga igsoon. Pinaagi sa pagkinabuhi ug paglakaw sa Espiritu Santo. Ang balaang Espiritu Santo ang magdala. Una niini sulod kanato niining bunga nga gitawag og gugma. Ang mga buhat sa unod pagamanduan sa bunga sa Espiritu. Alo mga igsoon. Kay kita mga naluwas naman. Busa dili ta magkinabuhi o dili kita maglakaw, di ta magpuyo nga naa sa ilalom sa unod. Kay gitubos naman ta, gibayran na ni Kristo ang atuang sala. O gihatagan na ta og bunga nga gugma. O kini ang magmando kanato. Kining bunga nga gugma ang magmando kanato nga maghimo kanato nga magpuyog magkinabuhi sa gugma sa Dios. Amen. Ato pong nakatunan nga dili ta maghimo og mga pundok-pundok. Grupo-grupo. Pagbahin-bahin. Ang sabot ining bahin-bahin mas split. Split, no? Division. Create factions, divisions, conflicts, jealousy, envy, enmity, strife. Uguban pa. Wala na taan na mga igsoon. Ngano man, kay natubos na ta o gitubos na ta sa dugo ni Kristo, gihatagan na ta og kagawasan ni ining mga trabaho o hinimo sa unod. Flesh. Kita nagkinabuhi og nabuhi og magpuyo ilalom sa balaang espiritu. Sakto ba mga igsoon? Akong nadunggan usa ka pastor niingon siya, kung naa mo sa sulod sa simbahan kay balay man gyud ni sa Ginoo, di ba? So kung moingon tag balay sa Ginoo, naa ang Ginoo wala? Naa ang Ginoo. Busa kung naa ta sa balay sa Ginoo, dili ta mo kanta og mga secular songs. Niingon siya. Kung naata sa balay sa Ginoo, dili ta mo kanta og mga secular songs. Ingon man nga dili ta ang simbahan mahimong venue o lugar para sa mga secular nga mga advices. Very strong ba ang iyang pagtudlo?
But pasabot, dili nato i-welcome ang mga secular advices. Nga numang i-welcome nato ang secular advices sa balay sa Ginoo nga naamantay Biblia. Hello? Sakto ba? Niingon siya, kung naa ta sa balay sa Ginoo, ang atuang audience, si Jesus mismo. Ang malipay, si Jesus mismo. Naingon siya nga, kinahanglan dili ta magyaga-yaga, dili bot pasabot nga, kanang dili ta mahimo mag-joke-joke, pero kanang yaga-yagaan, nato ang pulong sa Dios. Ingon man nga kita isip Kristohanon, magyaga-yaga ta, nga murata dili mga Kristohanon sa ato ang mga panulti. Hello? Kanang mga Kristohanon nga naay mga green jokes, niya naa sa sulod sa simbahan, naingon siya, dili gyud na dapat, dili gyud na angay sa usa ka Kristohanon. Hello? Hello ba? Ningon siya kung naa sa sulod sa simbahan, kabahin lang gyud sa Dios ang istoryahan. Kay nga naman, mag-istorya ta, magtabi ta, magchismis ta, mandaot ta, naa ka sa sulod sa simbahan. Kinsay imong audience? Kinsa atong audience? Ang Ginoo. Sa ato bang balay, butangan ba nato basura nga baho kaayo? Hello? Kinsay gusto magdala og basura sa inyong hakuton tung mga basura sa inyong silingan nga perting bahua. Dadon ninyo sa inyong sala. Mag-enjoy mo? Dili. Ang bot pasabot kung naata sa simbahan, dili man ta santo. Kinsay santo diri? Di man ta santo. Apan kinahanglan magpaka-Kristohanon ta. Magpakinabuhi ta nga Kristohanon. Inay hinuon nga ato ang kining gugma nga natukod sa lawas ni Kristo. Atong ipadayon sa pagpatukod. Dili nato gubon. Kay kita, dili ta tigdadaot. Kita magtutukod. Unsa ta? Wala ni sa outline. Nadunggan lang na ako ni sa kapastor. Okay. Dili ta tigdadaot, destroyer in English. Dili ta tigdadaot o magdadaot ba? Unsa na sa Bisaya, Sister J? Destroyer. Tiguba. Okay, tiguba. Destroyer. Dili ta tiguba sa buluhaton sa Dios sa lawas ni Kristo. Dili nato pasakitan ang lawas ni Kristo. Kung dili kita magtutukod, let us build one another. Hello. Hello mga igsoon. Nainomduman ninyo tong tulo ka unggoy. Unsa tong hulagway sa tulo ka unggoy. Wa siya'y makita, wa siya'y madungog, wa pud siya'y masulti. No? Nagpakaamang, nagpakabukol, nagpakabungol, nagpakabuta. Okay. Pinaagi sa pagtubo sa iyang gugma, natubo ta nga natukod sa lawas ni Kristo. Amen ba? Mao ni atong nakatunan sa niaging mga panudlo ni pastor. Karong buntaga, buot nato hisgutan ang usa ka hinungdanon nga punto ni ining gugma ni Kristo nga kinahanglan nga kita magpabilin og kini adunay kalabutan. Gihigugma ba nimo si Jesus? Mao ni ang pangutana. Pangutana ng imong katapat, gihigugma ba nimo sa Jesus? Pangutana matag sa okay, naaman tay ba ayaw suduga tong mangking nga wa jud say masulti. Okay, ing na daw. Gihigugma ba nimo sa Jesus? Atong basahon sa Juan 15. Juan 15:9-17, I have loved even as the Father has loved me. Remain in my love. When you obey my commandments, you remain in my love, just as I obey my Father's commandments
and remain in His love. I have told you this thing so that you will be filled with my joy. Yes, your joy will overflow. This is my commandment. Love each other in the same way I have loved you. There is no greater love than to lay down one's life for one's friends. You are my friends if you do what I command. Unsa ko no? Amigo ta, higala ta sa Dios kung atong gihimo ang iyahang mando. I no longer call you slaves because a master doesn't confide in his slaves. Now, you are my friends. Since I have told you everything the Father told me. You didn't choose me. I choose you. I appointed you to go and produce lasting fruit so that the Father will give you whatever you asked for. Gibitin ako, no? The Father, unsa dito? You asked for whatever you asked for from the Father, sa ubang version. Whatever you ask for from the Father, using my name, this is my command. Love each other. Ingna daw, love each other. Pero lisod kung kaaway na to. Sakto ba? Kinsay perfect dire nga, bisag gidautan na mo. I love you with the love of the Lord. Mo anak mo? Di ba magbukal-bukal inyong dugo? Pero, unsa man ang kuman? Love. Naamanggoy power ning love. Ha? Naay power ning love. Bisan unsa ka suko sa usa ka tawo. Kung imong ipakita nga ang love nimo. Bisan unsa ka suko. Imong ipakita ang imuhang gugma. Bisan unsa ang gihimo sa imuha, imong ipakita ang gugma kay balo mo. Kung imong ipakita ang gugma. Bisag unsa pang gibuhat sa imuhang anang tawhana, kung imong gi-practice kining pulong nga love one another, ma-break na, mabungkag na. Hello? Mabungkag na. Ang espiritu sa gugma ang magbungkag ni ana mga igsuon. Dili kita. Kung kita dili nato mahimo. Pero ningon ang Dios, love one another. Unsa ko no? Love one another. Usa ka butang nga buot nato hatagan o gibugaton sa tanan kung unsaon kini. Unsaon kini? Magampo sa kita. Ginoong Diyos, Amahan, ikaw ang Diyos sa gugma, imong gipasinati sa matag usa kanamo ang imuhang dakong gugma. Dili kami angay higugmaon, apan imo kaming gihigugma. Ug tungod ni ining gugma, Ginoo, ania kami sa imong atubangan. Usa ka makasasala, apan imong gipasaylo. Usa ka makasasala, apan imong gihigugma. Ug tungod ni ining gugmaa, ania kami. Nga susama ni ining gugma, among mapakita sa matag usa ang among gugma diha kanila. Dagang salamat to Dios sa pagpahinumdum kanamo. Nga isip Kristohanon kami maglakaw ilalom sa imuhang gugma. Kami magkinabuhi sa imuhang gugma. Ug amo pang mabatian, amo pang masinati ang imong gugma, Ginoo, sa among tagsa-tagsa nga kasing-kasing. Gugma nga magbag-o sa matag usa kanamo. Gugma nga mag-abi-abi, Ginoo, sa imong mga panalangin sa matag usa kanamo. Daghang salamat to Dios karong kabuntagon panalangini ang imong mga pulong nga buhi. Ug among ampo nga kami magpuyo magkinabuhi. Maglakaw ni ining kalibutan
nga puno sa gugma in this imperfect world. Daghang salamat Ginoo, dihugi ang imong mga pulong, ingon man dihugi usab ang imong sulugoon sa akong pagpamulong. Ikaw Ginoong Diyos ang manguna. Salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang pagpabilin, unang punto, ang pagpabilin sa gugma kang Kristo, kinahanglan usab nga atong ipakita ang iyang gugma, balik kaniya. Di ba gihigugma man ta sa Dios? Hello? Kinsay na inyong nasinati, inyong nabati gyud nga gihigugma mo sa Dios? Gihigugma ba ta sa Dios? Dili lang siya ang nahigugma kanato. Kung dili buot sa Dios nga atong ibalik ang iyang gugma ngadto kaniya. Hello? Hello? Balik kaniya. Gihigugma ta sa Dios. Ato pong ibalik kining gugma diha kaniya. Ang gugma ni Kristo dili usa ka paagi lamang. Dili lamang kanang one way, no? One way thing, usa ka butanga. Siya lang ang padayon, kanunay nga nahigugma. Apan buot sa Dios, ang buot gyud niya nga kita pod kay padayon man siyang nahigugma kanato. Wala man gyud siya nahunong sa pagpahigugma kanato. Atong ibalik kining gugmaha nga ato ang nasinati kanato. Amen. Amen sa mga nagtanaw online. Apan kini kinahanglan usab nga atong ipakita kining gugma sa matag usa. Hallelujah. Mao kini ang tinuod nga gugma. Mga igsoon, walay kondisyon ang paghigugma ni Jesus. Wala niingon nga love one another if. Wala. Dili pud ta makaingon nga higugmaon ako siya kung dili kay niingon man ang diri sa iyahang pulong, love one another. Mando kini. Hello, unsa? Mando. Mando kini sa Dios. Love one another. Mauna nga kini tinuod nga gugma. Hello. Hello mga igsoon. Ingon niini unsaon nato ipakita kung unsa ang gugma sa tanan, sama kung unsaon ipakita sa mga managtiayon ang ilahang gugma sa matag usa. Ingon ani ang pagpakita sa gugma. Ang imuhang bana nay gugma kanimo, ang asawa pod mahigugma sa iyahang bana. Dili man masulti sa asawa nga, dili man ko palangga sa akong bana. Di po na ako siya palanggaon. Dili. Kayo are one. Hello, unsa daw? Usa naman. Bisag unsa pagibuhat sa imuhang bana. Love one another. Unsa daw? Love one another. Mao mando kini. Dili kini usa ka sugyot. Kasabot mo sugyot? Sabot mo sugyot? Suggestion. Dili ni sugyot, mando kini. Busa ato ang buhaton. Hello mga igsoon. Buot ni Jesus nga ato siyang higugmaon ug balik. Kay nahigugma man siya, ato siyang higugmaon ug balik. Naghulat siya sa ato ang gugma mga igsoon. Naghulat ang Ginoo nga atong i-express, atong ipadayag ang ato ang gugma kaniya. Tungod kay nangandoy ang Ginoo nga ato ang ipakita, atong ipadayag ang ato ang gugma diha kaniya. Hello? Ingon ana ang Dios, dili lang nato higugmaon ng Dios kada Domingo. Dili lang nato higugmaon ng Dios kung naay blessing. Oh, I love you Lord. Kay imo akong gipanalanginan. Dili. Every hour, every minute, every seconds. Kinahanglan atong ipakita nga nahigugma ta sa Dios, nga ato siyang gihigugma. In trials, sa maayo man nga adlaw, maayo man ang imuhang circumstances o dili na kay problema, imong higugmaon ang Dios. In good times and bad times, atong ipakita ang ato ang gugma sa Dios. Amen. Si Jesus kinahanglan nga usa nga siya tigdawat sa ining gugma. Recipient
ang Ginoo sa atuang gugma. Ang atuang gugma dili mudi. Kabalo mo mudi? Kana bang panapanahon, di ba? Kung naay blessing, dagang blessing, lipay kaayo, thank you Lord, I love you Lord. Hallelujah. Di ba? Pero kung naa kay gipangayo wala pa. Notice ha, wala pa ihatag sa Ginoo. Magreklamo naman, dugay na kong nagtaas-taas og kamot. Dugay na kong nag-hallelujah. Dugay na kong nag-praise the Lord. Wala pa man. Dili magbase ang ato ang gugma. Kung naa ba ta sulod sa panalangin o wala. Hello. Hello mga igsoon. Kay ang gugma sa Dios nagpadayon. Wala mabalhin. Hello. Unsa daw? Nabalhin ba ang gugma sa Dios? Wala. Mga igsoon, usa sa mga maayong panigingnan, example, niini mao si Pedro. Sa dihang gipangutana siya sa Ginoo sa tulo ka higayon. 3 times gipangutana siya sa tulo ka higayon ni Jesus. Atong basahon sa Juan 21:15 hangtod 18. When they had finished eating, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of John, do you truly love me more than this? Unsa ko no? Unsay tubag ni Pedro? Yes, Lord, he said. You know that I love you, Jesus said. Feed my lambs. Again, Jesus said, Simon, son of John, do you truly love me? He answered, Yes, Lord, you know that I love you. Jesus said, Take care of my sheep. Nakita ninyo? Ganiha, lambs. Unsa to ganiha? Feed my lambs. Daghan. Kining ikaduha, naingon siya? Take care of my sheep. Usa lang. The third time, he said to him, Simon, son of John, do you love me? Peter was hurt. Nasakitan si Pedro because Jesus asked him the third time, Do you love me? He said, Lord, you know all things. You know that I love you. Jesus said, Feed my sheep. Ganiha, lambs, mga nati. Ikaduha, ampingi ako ang karnero. Unsa ang iyang ampingan? Karnero. Ikatulo na ingon siya, pakana ang ako ang karnero. Buot ni Jesus, nganong gipangutana siya, og katulo. Katulog yun kahigayon. Nganong gipangutana ni Jesus si Pedro. Tungod kay buot ni Jesus nga ipakita ni Pedro ang iyahang gugma sa Ginoo. Dili lang sa bakba. Hello? Dili lang sa bakba ang paghigugma. Kung dili buhaton, adunay aksyon. Unsa ko no? Dili lang sa bakba. Mauni nga direkta ang pagpangutana sa Ginoo, bahin niini kang Simon nga anak ni Juan. Gihigugma mo ba ako? Di ba diretso nga iyang gipangutana? Gihigugma mo ba ako? Gihigugma mo ba ako? Ningon siya. Kini ang pagpangutana nga diretso nga punto. Wala nagtuyok-tuyok sa pagpangutana si Jesus kang Pedro. Walay pa sa kalye nga pangutana kung dili diretso, direct to the point ang iya o direct or straight to the point ang pagpangutana ni Jesus kang Pedro. Prangka nga gipangutana niya si Pedro kung gihigugma bagyod siya ni Pedro. Buot na atong tan-awon ang una nga duha nga mga pangutana. Tan-awon nato. Ang una nga duha nga mga pangutana.
atong tanawon. Niingon siya, kaduha siya ng utana, di ba? Kapila ng utana? Kaduha, sa una atong tanawon, sa una nga duha nga mga pangutana. Niingon siya, Simon nga anak ni Juan. Tinuod mo ba akong gihigugma? Tinuod ba? Tinuod ba ang imuhang gugma kanako? Muraging nana ba? Tinuod ba nahigugma ka kanako? Tanawa ang pulong nga tinuod. Gihisgutan kini sa una nga duha nga mga pangutana. Kining sa pagkatinuod, ang pulong nga tinuod nga gugma kay gitawag sa Grego nga agape. Ing na daw agape. Nakadungog man ta ining agape, di ba? Sa Grego, kining agape kini ang labing hataas o labing kataas nga matang sa gugma. Wala pa nakabuhat ni ini nga tao. Si Jesus lang. Kinsa? Si Jesus lang ang nagpakita og ingon ini nga gugma, agape. Kini ang usa ka sakripisyo. Mo ni gitawag sacrificial love. Sakripisyo nga gugma nga walay katapusan ug walay kondisyon. Unsa kuno? Walay katapusan, undying, walay kamatayan nga gugma ug walay kondisyon kining gugma, kining agape. Kini usab ang gugma sa Dios. Hello. Mao ni ang gugma sa Dios. Di ba? Yung agape katong nagpalansang sa krus, tungod kay nahigugma siya kanato, kita ba willing magpalansang sa krus? Tungod kay nahigugma ta sa atong amigo? Wala pa'y makatupong ni ining gugma, mga igsuon. Si Jesus lang. Hello? Agape, the highest form of love. Kini usa sa kasakripisyo nga gugma nga gipakita sa Dios ni Jesus sa krus sa Kalbaryo. Kini usab ang gugma sa atong Dios Amahan. Unsa ang gipangutana ni Jesus kang Pedro diri kay Simon nga anak ni Juan? Gihigugma mo ba ako? Adunay usa ka dili but pasabot ni ini. Do you love me? Ningon siya sa English, do you love me with an undying sacrificial love? Mao na'y pangutana ni Kristo kang Pedro. Gihigugma mo ba ko sa usa ka dili walay kamatayan o dili mapakyas nga paghalad sa gugma, undying love? Apan si Pedro, unsay tubag ni Pedro, ningon si Pedro sa Grego, oo, Ginoo, I pileo you. Pileo. Unsa man ang pileo? Another Greek word. Usa ka gugma ug kahinam. Fondness. Kining pileo, fondness, pananglitan, ay gugma sa ka sa imuhang naamanggoy maingon nga kanang dili mahimo daw mahigugma ang babae sa babae. Dili nang kuana. Kana bang imuhang friend? For example, ako na ako'y friend. Ang tawag niya sa akin for 50 years. Friend siya na ako. Way back 1979. Friend siya na ako. Mauna ako ay pileyoyo. Muingon na siya nga, I love you, M. Tawag niya sa ako, M. I love you, M. Dili na ta makakita og amigang ingon ana, no? 50 years. Naamoy kaibigan, amiga nga 50 years na. Ha? Kinsa na yung amigang 50 years na? Uy, Sister Dina. Kinsa pa? Brother Peter? O, Dina. 50 years nga ako ang amiga. Wala. Sa dili mo mutuo. What joy libog? Way libog. Pagkabuutan. Di ba kato akong example sa inyo? Pirmi lang siya. Kway. Buutan kaayo siya. So, mauni ang gugmaha. Fondness. Amiga nimo.
gihigugma nimo, dili nimo igsoon, pero imong gihigugma. Hello. Ay pileyoyo. Mao ni ang gugma giingon ni Pedro kang Jesus. Ningon siya nga ang pangutana diri kay ningon man si Jesus, do you love me with an undying sacrificial love? Agape? Undying sacrificial love. Agape na. Ningon man si Pedro. Unsa iyang gingon? Oo, Ginoo, ay pileyoyo. Gigugma ka na ako as, kana lang, fund lang ba? No? Ingon ana, unya, si Pedro dili gyud. Kay balubong ano nga si Pedro na ingon siya nga, ay pileyoyo. Kay si Pedro dili gyud siya makaingon nga, oo, Ginoo. Giagapi ka nako. Gigugma ka nako nga walay kamatayan, walay katapusan nga paghigugma. Dili masulti ni Pedro tungod kay naay nangagi. Tungod kay gilimod ni Pedro si Jesus sa tulo ka higayon. Naka-remember mo? Naka-remember mo? Gilimod ni Pedro sa tulo ka higayon si Jesus. Di ba naingon tong nakakita sa iya? Uy, disciples man na, tinunan man na ni kadtong si Jesus of Nazareth. Di ba? Kuan ka? Dili, oy. Di ba? Katulog yun niya, gilimod si Pedro, si Jesus. Mauna nga kung nangut pagpangutana ni Jesus kang Pedro, Pedro, do you love me? Dili niya masulti. Nga naman, kay katulugod niya gilimod. Sa matinud-anon siya, sa matindanon nga dili siya higugmaon sa usa kadili mapakyas nga paghalad nga gugma. Undying, unconditional love. Dili mapakita ni Pedro. Tungod kay nakalimod si Pedro sa katulo kahigayon diha kang Jesus. Hello? Sa katulo nga higayon, gipangutana siya ni Jesus. Si Pedro, Simon nga anak ni Juan, gihigugma bagyod ko. Unsa kuno? Gyud. Pag may nga gani gyud, kanang nai-impact ba? Hello? Ingon niya, do you really mean you love me as a friend? Ingon siya. Simon nga anak ni Juan, gigugma bagyod ko nimo, ingon, usa kahigala. Usa lang kahigala, kay ay pileyoyo man. Di ba? So, niining higayuna si Pedro, nasakitan siya sa kaitulo nga pagpangutana ni Kristo. Tungod kay wala, giingon ni Jesus, giagape ba nimo ako? Wala man mo ingon si Jesus ana. Kung dili niingon siya, pileyo. Hello? Kuan ninyo? Nakita ninyo? Hello? Nakita ninyo? Gipaubos ang bot pasabot ni Jesus. Iyang gipaubos iyang kaugalingon sa level sa panabot ni Pedro. Gipaubos ni Jesus ang iyang kaugalingon sa level sa gugma ni Pedro. Mga igsoon, sa susamang paagi, buot sa Ginoo nga mahibaw-an kung nahigugma bagyod kita kaniya. Nahigugma bata kang Jesus? Naingon siya, gihigugma bako ninyo? Nahigugma bata sa Dios? Hello? Pangutana daw imo ang katapat. Naigugma ka ba sa Dios? Hello? Tinuod ba ang gihigugma nato siya? Tinuod ba? Tinuod ba gyud nga gihigugma nato siya? Unsa man ang ato ang tubag kaniya? Ang pagsulay magpakita kung unsa ang naa sa ato ang kasing-kasing ngadto kaniya. Apan bisan unsang level sa gugma
nga mahimo nato mahatag kang Hesus kung ang tanan matinud-anon nga mahimo dawaton niya ang gugma. Dili man nato mabuhat ang agape, ang sacrificial love, ang gugma nga walay katapusan, undying, walay kamatayan. Dili man nato mapakita ang agape kaniya sa Dios, pero atong mapakita nga peleo nato ang Dios. Amen. Amen ba? Amen. Atong mapakita sa level ningon nakaibalo ang Ginoo. Dili ta makapagsakripisyo nga magpakamatay ta sa atong amiga. Sa atong ginikanan. Kay kana agape love na. Apan mapakita nato nga ang peleo. Hello. Diha ra ta kutob sa peleo. Sa isig katawo. Dili nato mapakita ang agape. Hello? Naaba mo'y kaila nga usa ninyo ka amigo nagpakamatay? Imo gipakamatyan gyud niya ang iyang amigo? Ha? Wala. Apan kita ni ubos, gipaubos ni Jesus ang iyang kasing-kasing para masabta nato, masinati nato kining peleo. Amen. Amen. Apan bisan unsang level sa gugma nga mahimo nato mahatag kang Hesus. Again, kung kini matinud-anon gikan gyud sa ato ang tibuok kasing-kasing, dawaton kini ni Hesus. Kining peleo nga gugma, dawaton kini ni Hesus. Ang punto diri mao, buot niya mahibal-an iyang masayran nga kita nahigugma usab kaniya. Unsa? Kita isip mga tinun-an. Dili lang tayo ngon basta tinun-an, kung dili mga tinubos sa iyahang dugo mismo. Nga sa balik atong ipakita nga kita nahigugma kaniya. Amen. Amen ba mga igsoon? Nasabtan ba nato? At kining ang atuang gugma alang kang Hesus kinahanglan nga madunggan sa Ginoo. Unsa kuno? Di ba ganiya atong ipahayag, atong ipadayag yun, atong i-express ang atuang gugma diha sa Dios, di ba? Ang iyang gugma. Karon kinahanglan pud nga madunggan sa Ginoo. Nga kita nay gugma sa Dios. Hello. Si David sa libro sa mga awit nagpahayag sa iyang gugma sa Dios. Atong makita kini sa Salmo 18:1. Niingon si David, I love you, Lord. Unsa kuno? Wala man may si David nga. I love you, Lord. I love you. O Yehovah, my strength. Gihigugma ka nako, Yehovah, sa akong kusog. Ani ang usa ka direkta nga pagpahayag nga gikan sa kasing-kasing ni David ang gihigugma o hinigugma, the beloved of God, ang hinigugma sa Dios. Gikan sa iyang kasing-kasing miingon siya, kang Yehovah, gihigugma ko ikaw, Yehovah, akong kusog. Unsa kuno? Akong kusog. Kinsa ato ang kusog? Kinsa atong kusog? Ang Ginoo si Yehovah. Kinipod kinahanglan nga isulti nga mga pulong nga nagpadayag o nagpahayag sa atong kasing-kasing ngadto sa Dios. Amen ba mga igsoon? Sayo sa kabuntagon atong masulti. Ginoo, maayo ka. Nakamata pa ko. Di ba? Hello? Ginoo, nakaginawa pa ko.
maayo ka. Naapa ko'y kusog, maayo ka. Hallelujah ba? Dili nato taguan o kanang iluom. Sabot mag-iluom? Ikip lang ninyo ba sa inyong kaugalingon ba? No? Inyo lang kaugalingon. Kamura may nakabalo. Dili nato itago o iluom, taguan ang gugma ngadto sa ato ang Mesiyas. Kay siya wala niya gitaguan ang iyang gugma kanato. Nagpalangsang manggani siya sa krus. Tungod lang aron ipadayag sa mga katauhan nga siya nahigugma kanato. Amen ba? Wala tay angay og dili ta angayan nga higugmaon sa Dios, dili ta takos sa gugma ni Hesus apan kita gihigugma sa Dios. Maayo ba ang Ginoo? Maayo ang Ginoo. Hallelujah ba? So kita gihatagan og mga mando sa Deuteronomy. Atong basahon Deuteronomy 6 verse 5. Niingon ri, love the Lord, Jehovah, your God. Again, pag capital L-O-R-D, Jehovah. Hello mga igsoon. Dili lang na basa-basa Lord. Jehovah, God the Father, your God, with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Deuteronomy 11 verse 1. Love Jehovah, your God, and keep His requirements, His decrees, His laws, and His commands always. Unsa ko no? Always, kanunay. Higugma si Jehovah, God the Father, nga imuhang Dios. Verse 13, Deuteronomy 11. So if you faithfully obey the commands I am giving you today, to love Jehovah, your God, ang higugmaon si Jehovah, nga imuhang Dios, and to serve Him with all your heart, and with all your tanawa mga igsoon nga kung kita magangalagad sa Ginoo with all our soul, heart and soul. Sa balaod ang paghigugma sa Dios gitakda na. Unsa ko no? Gitakda na ang paghigugma sa Dios, gihatag kini o kini gisulat. Aduna kini sugo, adunay mangdo alang sa katawhan sa Dios nga ato siyang higugmaon. Busa kung moingon kita nga kita katawhan sa Dios, magtotoo, tinunan, followers, atong sundon ang iyang mga mando, atong sundon ang iyang mga lagda. Amen ba mga igsoon? Gihatag niya kining mga sugo, mga lagda sa katawhan niya. Dili sa mga wala pa nakailan niya. Ang mga lagda para kanato. Hello? Hello mga igsoon? Karon bahin sa atong gugma alang kang Hesus. Buot itudlo ni pastor ang usa ka butang diri sa higayon nga gipangutana sa Ginoong Hesus si Pedro kung gihigugma niya siya. Ikaduhang punto, loving Jesus requires something from us. Ang paghigugma kang Hesus nanginahanglan og usa ka butang gikan kanato. Unang butang, ang atong tanawon, unang butang nga gipangayo sa Ginoo. Diha kanato, our love for Jesus will be determined by our service to Him. Ang atong gugma alang kang Hesus matino sa ato ang pagpangalagad kaniya. Unsa ko no? Ha? Matino sa pagpangalagad nato kaniya. Gisultian ni Jesus si Pedro kung unsa ang iyahang buhaton.
samtang gipahayag niya ang iyang gugma alang kaniya. Gisugo sa Ginoo si Pedro nga buhaton ang usa ka butang alang sa iyahang panon. Flock. Panon. Gisultian niya ang tulo ka mga butang. Niingon siya, feed my lambs, pakana ang akong mga nati. Lambs. Ang akong mga nati. Ikatulo, ampingi o imong amumahon. Ampingi o imong amumahon ang ako ang mga ang ako ang karnero. Ako, mga igsoon. Niingon siya, akong karnero. Kita sa Diyos. We belong to God. Kita iya sa Diyos. Hello mga igsoon. Walay pastor nga mga angkon, akong karnero. Dili. Kay kita sa Diyos. Si Jesus ang nagluwas kanato pinaagi sa iyahang dugo. Hello mga igsoon. Busa walay pastor nga makapanginambog. Walay pastor o simbahan nga manghinambog. Ako ang mga tupa. Dili. Kay niingon si Kristo. Take care of my sheep. Ang pastor, steward lang sila. Unsa man ang steward? Piniyalan. Unsa daw? Ang pastor piniyalan sa Ginoo. Steward lang. Sa mga ngatong kinabuhi, dili ato. Sa Ginoo ni. Hello? Hello? Mauna nga, kanunay, timan-i, wala mo pasagdi sa Ginoo. Sa panahon nga dili maayo, wala mo pasagdi sa Ginoo, dili mo pasagdan sa Ginoo, kay ikaw iya sa Ginoo. Amen. Amen. Ningon siya, fed my lambs, pakanang ako ang nati. Kanang mga lambs, kaning mga bagong panganak nga mga karnero. Unya, pagkaingon siya, kay nag-mature naman, pakanang ako ang ako ang karnero, my sheep. Pagkahuman giingnan niya si Pedro, pakanang akong karnero. Naabay sa pastor ani? Ha, naa? My sheep. Klaro kayo, my lambs. Take care of my sheep. Feed my sheep. Kini ang mga butang nga gikinahanglan ni Pedro tungod sa iyahang gugma alang kang Jesus. Daghang mga butang nga ato ang mamatikdan diri. Atong tanawon. Ang pulong nga feed o ang pulong nga pakana sa Grego kay bosk. Bosk sa Grego. O kini nagpasabot aron kasabot mo pasabsab. Pasabsabon, kinsay nakasabot? Mga taga-bukid lang ang makasabot ani. Pasabsab. Dad-o ni mo ang imuhang iro kung wala mo mga kanding. Wala mo baka. Adto dito sa mga berde nga mga lugar imong pasabsabon. Hello. Sabsab, kasabot mo. Kasabot na mo. So maunibot pasabot sa feed. Pasabsaba ang akong karnero. Imo lang na siyang pasagdan nga mukaon siya. Hello? Og ang adunay duha ka grupo o pundok aron pakanon. Ningon si Jesus kang Pedro, first, una ningon siya, the lambs, ang mga nati or tupa, mga batang tupa. Kini nagpaila sa mga batanon, taliwala sa mga karnero. Kay ngano man ningon siya giuna niya,
kining mga nati, kining mga bata, pakana, pasabsaba. Kay nga naman, naamay mga kauban nga mga hamtong, mga karnero. So, mag-agaway sila sa pagkaon, di ba? Dili makakaon ang mga nati. Kay bata pa man sila. Ako kasabot ko ini, nga naman, nagdako ko nga anak ko sa usa ka mag-uuma, farmer. So, kung magbakiro, may sabot mo bakiro? Kung magbakiro, may kanding baka ba, daduna mo dito sa kanang green nga lugar, na may mga isugon, mambuli po ning mga kanding. Ha? Naapod may mga kanding, na mga baka, nga mambuli po sila. O ilang bulihon ang mga itoy. Sabot mo anang itoy? Kining tupa, kining nati, itoy mani. Okay? So, ilang sungagon. No? So, dili makakaon ang mga tupa nga mga bata. Mauni giingon sa Ginoo, Pedro, pakan-ang ako ang nati. Okay? Pasabsaba. So, again, una, unsa to, mga nati. Ikaduha, mga hamtong. Ha? These are the mature. Kini mga gulang na ni sila. No? Mga hamtong na ni. Kini dili hamtong og mga inosente nga. Kining mature, dili ni sila mga inosente. Ang nati ang mga inosente nga nagkinahanglan nga pakanon. Pero ang mature, dili na. No? Dili na ingon nga, sama gyud sa pag-amping ba, sa pag-amuma sa mga nati. Hello, nasabda na to. Ang imong himuon ni ining mga mature, imong ampingan. As a shepherd, naa kay stick. Kami naami kaning, stick lagi, kung sana. Pambunal. Kay naaman po'y karnero, karnerong gahig ulo. Magtuman gyud siya. So, unsa may buhato namo, among, hey! Dili, mahimo ng, mahimo. Kinahanglan isog ka. Ipakita nimo sa karnero. Ug sila mo sunod ang mga karnero. So, ningon dire, ampingan ang mga mature, di ba? Hello, mga igsoon. Kini ang mga hamtong nga usa, ang mga tigulang nga mga karnero, busa ang mga batanon ug ang mga tigulang kinahanglan nga pakanon. Unsa kuno? Imong pakanon. Okay. So, ingon usab si Jesus nga atimanon, pag-atiman sa akong mga karnero. Sa Grego, kini nagpasabot sa pagpastol. Okay, mauni ni siya. Kanang pagbakero. Dili, bakero, he! Okay, kaning bakero, magbakero me, kinsa taga-bukid re? Taas ang kamot? Kamirang duwang yang. Kinsay nakasulay og bakero? Oh, Pastor Jeff, kitarang tulo, kitarang taga-bukid. Okay. So, kining pagpakaon sa mga tigulang nga mga karnero. Okay. Sa Grego, kini nagpasabot sa pagpastol sa karnero ni Jesus. Kansa kuno? Unsa kuno? Kang kansa? Kang kansang karnero? Kang Jesus. Buot pasabot imong pakanon, imong atimanon, imong ampingan, imong bantayan. Hello? Hello? Dili sila mag-inusara o maghimo o magbuhat sa ilang kaugalingon. Kinahanglan adunay sila'y tigbalantay. Mao gani nga shepherd, tigbalantay. Kinsa magtultul kanila, magbantay kanila, magiya kanila o magtulid kanila. Amamahon o magamping kanila. Mauna ang trabaho sa usa ka magbalantay sa karnero. Kini ang mga responsibilidad gibutang sa mga abaga ni Pedro samtang gipahayag niya ang iyang gugma alang kang Hesus. Maong katulog yun siya gipangutana, Pedro,
gihigugma mo ba ako? Imo bagyod kong gihigugma. Nahigugma bagyod kanako. Bisan og dili man agape ang gugma ni Pedro. Bisan og Pileo, gidawat ni Kristo. Tungod kay nagmatinud-anon si Pedro, nga kutod lamang siya sa Pileo ang iyang gugma, nga iyang mapadayag diha kang Jesus. Hello? Karon atong tanawon, ang tinuod nga kahulugan, uban sa atong gugma alang kang Jesus. Ang makita nato uban ni Pedro diri nagpakita nga mga paghigugma kang Jesus, wala naguna bahin sa emosyonal nga mga pagbati usa ka pribado nga mga debosyon apan bahin sa praktikal nga serbisyo ngadto kaniya. Kinahanglan nga atong alagaran, atong atimanon ang mga karnero sa Ginoo. Hello mga igsoon. Hello sa mga nagtan-aw online. Kinahanglan usab nga hatagan nato og espirituhanong pagkaon ang iyang katawhan, ilabi na ang mga baghuan, ang mga bag-o, ang mga bata, maunay mga lambs, mga bata pa, mga nati sa pagtuo. Okay, so kinahanglan usab nga atong hatagan kining mga bata pa sa pagsalig, sa pagtuo. Pakano nato sila, amumahon nato sila, ampingan nato sila, o katong nanginahanglan sa espirituhanon nga pag-alima. Usab, ang paghigugma sa Ginoo nagpasidugda, nga kinidili usa ka higayon, nga pagdeklarar apan nagpadayon kini. Hello mga igsoon, adunay nagkalalom, nga pasalig, nga kinahanglan nga kanunay nga mabag-o og susihon. Unsa kuno? Atong susihon, renewed and examine. Renewed and examine. Nakita nato kini samtang gipangutanan ni Jesus si Pedro sa tulo ka higayon kung gihigugma ba niya siya. Ang buot pasabot gi-examine, gisusig yun sa Ginoo ni Kristo si Pedro kung angay ba siya nga tigbalantay sa iyahang mga karnero. Iyang gisusi ang kasing-kasing ni Pedro. Hello mga igsoon. Mauna nga sa tulo ka higayon iyang gipangutana, Pedro, nahigugma ka ba kanako? Gihigugma mo ba ako? Tinuod ka bang nahigugma kanako? Kini kay murag kanang ganing kining pagsusi spot check, no? Imong gisuta, no, sa Binisaya, spot check, imong gisuta kung tinuod ba nga nahigugma taniya. Mga igsoon kita, gisuta pud ta sa Ginoo. And let us examine ourselves if we really love God. Nahigugma bagyud ta sa Ginoo. Kay buot sa Ginoo nga ihang makita nga tinuod nga kita nahigugma gyud kaniya. Hello. Kining gugmaan nagpadayon nga kinahanglan nga pamatud-an. Gikumpirma sa tulo ka higayon. Di ba katulog yun siya gipangutana. Samtang gipamatud-an ni pero kanang gugmaha. Gipakita kung unsaon nga ang atuang gugma alang kang Jesus. Usa ka butang nga nagpadayon kini ni ining kinabuhi. Samtang nga kita adunay kinabuhi, magpadayon ang gugma nato diha kang Jesus. Amen ba mga igsoon? Magpadayon bata sa paghigugma sa Ginoo. Ang Dios sa gugma nga nahigugma una kanato. Magpadayon bata sa paghigugma kaniya? Hello. Hello. Ug dili kini usa ka taphaw. Dili taphaw. Superficial ang atuang gugma. Apan usa ka gugmat nga tinuod nga gipakita o gipadayag gikan sa atuang kasing-kasing. Hallelujah ba? Gukdo ni Jesus. Gukdo ni Jesus ang atong gugma alang kaniya bisan pa sa atuang kapakyasan. Mga igsoon.
Again, mao jud ni akong masulti nga sa atuang kapakyasan kay wala pa may perpekto. Wala pa may perpekto dire. Bisan pa ang atong pangalan, perpekto, dili gyud wa pay perpekto. Hello. Dagan patang mga apanapan. Hello. Busa ang atuang mga apanapan sa atong kinabuhi. Gukdon sa Dios. Gukdon gyud ta. Kay giluwas man ta sa iyahang dugo. Dili bu sa Dios nga mausikan ang iyahang dugo nga kadtong iyahang gitubos. Mawala. Mo nang gukdon gyud ta sa iyahang gugma bisan sa atuang mga kapakyasan. Bisan sa atuang mga apan. Nangutana si Jesus kang Pedro sa tulo ka higayon kung gihigugma ba niya siya tungod kay kini ang magsalamin, mao ni magsalamin sa iyang pagdumili o paglimod sa panahon nga gidakop ang Ginoo. Ngano mang si murag alanganin nagduha-duha man si Pedro God, no? Nagduha-duha siya ngano? Kay guilty man siya. Unsa kuno? Unsa nang binisaya sa guilty? Guilty man siya sa iyang nabuhat kang Jesus. Gilimod gud niya katulo. Gilimod og katulo mo nung gipangutana pud siya ni Jesus og katulo. Kay gusto masuta ni Jesus tinuod bagyod ng imuhang gugma Pedro. Si atong makita diri nga sa tulo ka higayon gipangutana niya si Pedro. Tungod kay guilty man si Pedro. Kini ang mga matang sa mga tinubos. Si Pedro alang sa iyang mga kapakyasan, nagpakita sa iyang pasalig. Unsam nang pasalig? Commitment. Pasalig o gugma sa labing pagsulay nga panahon sa kinabuhi ni Jesus. Buot ni Jesus nga ipakita ni Pedro kana nga gugma alang kaniya human niya gilimod. Tanawa mga igsoon. Nakasala man gyud si Pedro, di ba? Nakasala wala. Nakasala man gyud siya. Follower siya, tinun-an siya ni Jesus, di ba? Gi-appoint gyud siya ni Jesus. Isip usa sa mga 12 ka mga disipulo. Kauban ni Jesus. For 3 years, adlaw gabi, apan nakuha pa niyang ilimod. Sabot mo limod? Ilimod si Jesus. Mao na nga buot sa Ginoo, Pedro, bisan imo pa kong gilimod, katulo, buot nako, Pedro, nga sa pagkahuman nimo mo akong gilimod, ako nagtinguha sa atong relasyon sa gugma. Grabe no si Ginoo, no? Grabe ba dili? Grabe ba yang gugma? Grabe po dang yang pagpasaylo. Maingon po tang, Diyos manggod siya, dili man ko Diyos, tao ramang ko, di ba? Hello, kisay nakasabot ana. Diyos manggod siya. O, di magpaka-Diyos jud siya. Mga igsoon, ining higayuna, 100% tao si Jesus. Bisa gilimod siya, pero napasaylo niya. Gigukod niya ang kasing-kasing ang pagsalig ni Pedro diha kaniya. Wala siya magingon na, gilimod ko nimo, di ka angay, oy. Di na ka angayan, wala na kay angay. Dili na ka angay nga mahimong nga useful o gamiton sa Ginoo. Apon atong makita diri si Jesus sa kapakyasan ni Pedro, iyang gigukod
nga mubalik ang ato ang relasyon, Pedro. Sa imong paglimod kanako, napasaylo na kanako. No? Ingon na ang Ginoo. Kita mangutana, kapila nato napakyas ang Ginoo. Kaya di ba wala may perpekto. Kapila ba nato napakyas ang Ginoo? Naatay mga unsan yung pangako? Panaad. Pero wala nato natuman. Ginoo, pag ihatag ani nimo ni, magpasalamat jud ko, mag-serve jud ko nimo Ginoo. Ginoo, adlaw-adlaw magbasa jud ko Bible. Ginoo, adlaw-adlaw magampo jud ko. Ginoo, mga lagad na ko nimo ana, di ba? Kay naman tay gipangayo. Unya pag kanang nadawat na, unsa naman? Di ba napakyas na to ang Ginoo, di ba? Napakyas na to, wala? Napakyas. Kitang tanan, atong napakyas ang Dios sa daghang higayon. Apan kiniba ang hinungdan nga siya ang Ginoo muhunong sa paghigugma kanato. Pangutana daw inyong kaugalingon. Ginoo, napakyas kanato, kanako, kanamo. Pero wala jud ka ni undang, wala jud ka ni hunong sa pagpasaylo ug paghigugma kanako. Nagpadayon gyud ang imuhang gugma kanako, Ginoo. Bisan og kapila nako nanaad nimo nga wala gyud matuman nga akong napakyas, pero nagpadayon ng imong kamot paggiya kanako. Nagpadayon ng imong kamot pagtulid kanako. Nagpadayon ni imong kamot sa paghigugma kanako. Ingon ana ang Ginoo, no? Ingon ana ang Ginoong atong nailhan. Hello. Ingon ana ba? Mao jud na gitindugan jud nga nga God is love. Di ba God is love? Iya ngalan love. God is love. Iya jung ipakita nga gihigugma gyud ta niya. Amen. Kini nga mga matang sa gugma nga wala gyud mahunong nga ipakita ug ipasinati kanato sa ato ang Dios. Amen. Si Jesus diri sa tinuod nagtinguha sa ato ang relasyon. Adlaw-adlaw. Unsa ko no? Adlaw-adlaw. Siya nagtinguha sa usa ka relasyon. Kang Pedro adlaw-adlaw. Pagkahuman sa mga kapakyasan ni Pedro. Napakyas nato ang Dios. Wala nato natuman ang atong panaad kang Dios. Moingon ta, magbago na ko Ginoo kung, magbago na ko Ginoo kung, magbago na ko Ginoo kung, apan, mapakyas lang gihapon nato. Ngano man, huyang man ta. No? Huyang ta. Apan, ang gugma sa Dios, mao ni magpalig-on kanato. Ang iyang gugma nga nagpadayon nga wala muhunong sa pagpakita sa iyang gugma diha kanato. Nung ka nga biyaan gyud ta sa Ginoo. Unsa ko no? Unsa ko no? Sabot mo nung ka? Never. Never gyud. Never nga muhunong paghigugma ang atong Dios kanato. Hallelujah ba? Hallelujah ba sa mga nagtan-aw online? Kumutuo mo nga ang Dios dili muhunong sa paghigugma kaninyo, taliwala sa inyong kapakyasan. I-type diha hallelujah. Amen.
ang kamatuoran. Diri nga gipangita ni Jesus ang pagpasig uli, restoration, pagpasig uli ug dili pagkondinar. Unsa ko no? Restoration and not condemnation. Makita nato nga di ba jud mo musulod jud sa hunahuna ni Pedro o kasing-kasing musuot jud na ba? Pedro, gigugma mo ba ako? Pedro, gigugma ba gyud ko nimo? Pedro, tinuod ba gyud nga gihigugma ko nimo? Di ba naingon ang Ginoo si Jesus? Balik-balik siya. Kay nga naman, ako Diyos sa gugma. Ako gugma. Ania ako sa imong kapakyasan. Ako kang gipasaylo, Pedro, sa imong kapakyasan. Kita, labaw pa bata sa Dios? Nga kita mag-condemn? Nga hangtod ang ato ang mga kaigsunan dili na makabangon? Dili na musimba. Ano man? Piling man nato, justa. We have the right to judge. Piling nato, kita ang Holy Spirit. Ang Diyos lang ang makahusga sa matag usa ka nato. Dili tao. Ginoo lang. Kung naamay na sayop, sama ni Pedro, napakyas siya. Nanglimod siya. Apan, giduol lang yapon siya ni Jesus. Kay nga naman, dili buot ni Jesus, nga mupalayo si Pedro. Mupalayo siya. Mubalik siya sa iyang daan nga kinabuhi. Mga igsoon, i-practice gyud nato ang love sa simbahan. Instead of condemnation, love. Kung gusto na kay gipangayo sa Ginoo, i-practice ang love. Gugma, gugma, gugma. Kay kang Kristo, wala jud siya nagpakita nga hate niya. Unsa maning hate sa Binisaya? Gikalagutan? Naglagot siya kang Pedro? Wala. Gipakita niya nga nahigugma siya kang Pedro. O gipakita niya ang gugma kang Pedro. Klaro nga gihukman ni Pedro ang iyahang kaugalingon. Siyempre, guilty. Diba? Diri, klaro kaayo nga gihukman niya ang iyang kaugalingon. Iyang silutan ang iyahang kaugalingon. Iyang gikondinar ang iyahang kaugalingon tungod sa nabuhat niyang kapakyasan. Apan atong nakita, si Jesus ang nanguna sa iyang pamuhat, no? Si Jesus gyud tanawa kanang mao gyud ni ang gugma sa Dios, tungod sa gugma sa Dios kita makaduol. Ang usa ka makasasala makaduol kaniya. Kay dili man ta ikondinar. Dili, di ba katong nay usa ka tawo ningon siya nga wala. Ningon lang siya nga oh of little faith. Pero ang tao may nga, man gud kay pagsalig, mauna. Hello? Mong wala ka na maayo, kay, wala man kay pagsalig.
Feeling Diyos ba? Feeling powerful. Pero atong makita nga si Kristo, siya jud mo'y nag-initiate, na? Kagwapo, no? Ang Diyos pa napakyas nato, kita pa'y na nakapakyas sa atong mga panaad, diha kaniya, siya pa'y niduon sa tua. Di ba? Hello mga igsoon. Mao na atong ibutang sa atuang kasing-kasing. Hello. Ngano man kay nakita ni Jesus nga si Pedro adunay kapuslanan. Unsa kuno? Naa siya kapuslanan sa gingharian. Mao nga gipahiuli sa Ginoo ang iyang gugma alang kaniya. Ningon siya nga naadyo ni buhaton sa kinabuhi ni Pedro. Gamiton gyud ni sa gingharian sa Dios. Nakita mismo ni Jesus. Hello? Kita matag usa kanato. Nakita sa Ginoo unsa bata, unsa ang ato ang mabuhat sa iyang gingharian. Hello? Hello? Dili mo tanaw si Jesus sa atong kapakyasan 10 years ago. 5 years ago. Kung dili iyang makita, ikaw gamiton ka nako. Sa imong kapakyasan gamiton ka nako. Makita nato si Paul, Apostle Paul, murderer. Di ba? Murderer. Gipamatay ang mga Kristohanon. The followers of the way. Kung kita pa to, may pa'y mamatay na lang na si Pablo. Di ba? Apan tanawa, nakita sa Ginoo. Kinahanglan, mas maluwas yun yung tawhana. Kay naay ni dakong buhaton sa gingharian sa Dios. Maupod na ang tanaw sa Ginoo sa matag usa ka nato. Dili ta makondem. Dili ta makondem kung unsa ang gisulti sa mga tao. Apan kita magpadayon tungod kay adunay dakong butang nga buhaton ng Dios para sa matag usa kanato sa iyang gingharian. Amen. Mauna nga kita i-restore gyud sa Ginoo ang atoang gugma. Dili buot sa Dios nga kita mubiya og muhunong kaniya. Kay ang iyang gugma, mao kini ang hinungdan nga kita magpadayon diha kaniya. Amen. Tungod nga kay gipakita kini sa tanan nga paghigugma kang Jesus nga posible nga tukma tungod kay siya ang una nga nahigugma kanato. Bisan pa sa ato ang kahuyang, weaknesses sa atong mga kahuyang, sa atong pagkadili matinumanon, unfaithfulness. Nagpabilin ang Ginoo, nagpabilin ang iyang gugma sa matag usa kanato. Amen. Amen. Ug busaon niya kita magpabilin niining gugma. Hello. Wala tahi kalimti sa Dios mga igsoon, ug wala kahi kalimti sa Dios. Ug busa unya kita magpabilin niining gugma hinumdumi unsa ang gisulti ni Jesus. Ingon nga gihigugma ako sa amahan, ingon siya, busa gihigugma ko ikaw. As the Father love me. Ningon di siya, di ba? So I love you in return. Tungod kay nahigugman man ang amahan. Maong nahigugma ako kanimo. Nahigugma si Jesus kanato. Maong atong gihigugma ang matag usa ka tawo. Amen. Amen. Busa bisan kung kita huyang ug adunay mga kahuyangan. No, dili lang basta huyang. Apan adunay mga kahuyangan, frailties. Jesus will still reach out to us. Si Jesus magpadayon. Magpadayon siya nga gukdon kita. Hallelujah ba?
Hallelujah. Iyag yung kabuton ang matag usa kanato. Dili buot sa Ginoo nga kita mopahilayo layo diha kaniya tungod sa atong kahuyang. Hello, ug mga kahuyang. Niining paagiha makaalagad kita kaniya uban ang tinuod ug sulod kanang genuineness, no? Katinuod sulod kanato. Higugmaon nato ang iyang mga karnero tungod kay gihigugma niya kita. Hinumdumi nga ang atong gugma alang kaniya, konektado sa atong pag-alagad kaniya. Amen ba mga igsoon? Amen. Amen ba? Mahigugma kita sa Dios, konektado kini. Tungod sa ato sa iyang gugma diha kanato. In return nahigugma kita kaniya. Ug tungod ni ining gugmaha, atong mahigugma ang mga katawhan sa Dios. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah ba o nangaluya? Okay. Our love for Jesus must be more than this. Ing na daw, more than this. Ang atong gugma alang kang Jesus kinahangnan nga labaw pa niini. Labaw pa niini mga igsoon. Nakabutang daha sa John 21 verse 15. When they had finished eating, nakabutang sa mga ubang mga version, pagkahuman nila sa ilahang pamahaw. When they had finished eating, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of John, do you truly love me more than this? Unsa ang gipasabot ni Jesus sa labaw paniini? Kang Pedro kini nagpasabot labaw pa sa kinabuhi sa pagpangisda. Kay ngano man si Pedro kadtong nalansang na si Jesus, namatay na si Jesus. Nagpakita lang si Jesus nila after 40 days. Subot pasabot, wala na ang ilahang teacher. Hello? So anong gihimo ni Pedro? Kay naaman siya, guilty man pud siya, nga bahin siya sa pagpalansang ni Kristo sa krus. So nibalik siya sa iyang karaan nga trabaho ang pagpangisda. Mauni ang gipangutana ni Jesus. Naingon siya, do you truly love me more than this? Labaw pa niini, Pedro, sa pagpangisda sa imong kinabuhi. Sama sa iyang kagamitan sa pagpangisda, labaw pa ba niini? Ang imuhang sakayan, ang mga isda nga imuhang mga makuha. Mo nibut pasabot sa Ginoo. Mas labaw pa ba, Pedro, kini nga mga daan nga kinabuhi nga mibalik siya pagkahuman nga dabanhaw si Jesus. Tungod kay prostrated sila, nagsubo sila, kay wala naman si Jesus, wala naman ang ilahang teacher. Wala man magpakita sa ilaha. Apan after 40 days, diha nga nagpakita si Kristo. Mauni ang pangutana ni Jesus, diha kang Pedro. Pagbalik niya sa Galilea, mibalik si Pedro sa pagpangisda. Mibalik siya sa iyang daan nga trabaho. Mauningon ang Ginoo, do you love me more than this? Mga igsoon, uban ka nato, buot usab sa Ginoo nga mahibalan. Buot usab niya mabaw-an. Masayran, labaw ba ang atuang gihigugma ang atuang trabaho? Priority ba ang trabaho kaysa pagsimba matag Domingo? Buot ni mahibaw-an sa Ginoo. Mas importante ba nga tuata sa beach, nangaligo, nagsuroy-suroy matag Domingo? Mas priority ba ang atong pagsuroy-suroy kaysa ato ang paghigugma sa Ginoo?
Hello. Buot mabawaan sa Ginoo ang atong gugma diha kaniya. Ato bang giuna ang ato ang gugma alang kang Hesus labaw pa sa ato ang gibuhat. Again, ingon tong usa ka pastor, nakadungog ko, nga kung naa ko no sa bakasyon, ningon siya, kung magbakasyon, murag nag-enjoy pa sila nga, walay church karon. Ay, dili ko makasimba karon. Kaya naaman ko sa bakasyon, excuse ko. Ningon siya, dili naman excuse karon, kaya naanam tayo online. Hello? Hello ba? Ha? Unahon ba natong Ginoo? Unahon natong lingaw-lingaw. Ang Diyos nga naghatag og kalingaw. Sabot mo kalingaw? Happiness? Ang Diyos nga naghatag og kalingaw o ang lingaw-lingaw? Happy-happy. Kinsa nga to ang priority mga igsoon sa atong kinabuhi? Kinsa man ang ato ang unahon? Gipamatud-an ba nato nga ang gugma kung kita magkahiusa ingon usa sa lawas ni Kristo sa buhat sa ato ang gibuhat? Gihigugma ba nato ang ato ang yutan-on nga kalihukan? Unsa man ang yutan-on nga kalihukan? Mas gihigugma ba nato ang earthly affairs more than loving Jesus? Kaysa ato ang paghigugma kang Jesus, kining pulong nga more than this or labaw pa niini usa ka hinungdan nga nakaingon o hinungdan nga makita batok sa ato ang tinuod nga gugma alang sa Ginoo. Mga igsoon, akong hagiton ang tanan. Sa pagpangutana, gihigugma ba nimo ang Ginoo? Ang makatugbag ni ana, dili imong bana, dili imong asawa, dili imong papa, dili imong mama, kung dili ikaw. Ikaw ang mutubag. Ikaw ang musulti nga gihigugma gyud kanako Ginoo. Personal man gud na. Dili na mahimong ipasa nato ang atong paghigugma sa Dios, ang atong intensity sa pagpangalagad sa Dios. Dili mapasa nato na sa anak. Kay personal na nga commitment. Hello. Mao na ang pangutana.